Yo, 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 yo! Welcome sa ako ang channel, Boy Danlac Official, no? Kung bago pa ka, mag-subscribe na ka o pindutan ng notification bell. So, ana na siya, no? So, naalang ko'y sulti sa mga chismosa, no? Hoy, mga chismosa! Kana inyong gipang sulti sa ako, wala jud ko nasakitan. Mas nasakitan pa ko nga unom katuig na mong relasyon kong inampingan pero kalitra ko niyang gibiyaan. Yo, sa mga babae diya, kana inyong tutoy, lami kay nahawiran, mura nagkwarta, basta dako kayo, dili maarang sabra. Naana puti ba ko ba hugutugutan karon, no? Kabalo ba mo nganong nasakitan mo? Kay inyo magong higugma ng tao nga unta katsatra ninyo. Ayo pagsad kung dili mo matuman para di ka masalikan. Doon naman tatay kay sabutan unta tumanon na